Plan B from BDO Life. Talk to a BDO Life financial advisory today. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. This time check is brought to you by Sunsilk. Use Sunsilk smooth and manageable shampoo for lugay-ready hair with long-lasting fragrance. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That portion was brought to you by Centrum Silver Advance. My nutrients adjusted for age 50 plus. Tulong para malakas ang resistensya, my healthy heart and sharp memory. The #1 multivitamins for age 50 plus. This newscast is brought to you by Yiling. This newscast is brought to you by Kidney Care. Likayi ang dialysis o ubang problema sa kidney. Mag-Kidney Care. That portion was brought to you by Omega Painkiller. Gasing pisong laki lang ang kailangan. Works in as fast as 30 seconds. Ang aking hashtag, kasangga sa aray. This newscast is brought to you by iBerry. Adunay Bilberry para sa mata nga hait ug tinaw. This newscast is brought to you by Kidney Care. Likayi ang dialysis o ubang problema sa kidney. Mag-Kidney Care. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Tatim sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigay po niyo boss nga lagad sa kahanginan. Si kasamang Rufil Fernandez Banyok, mao'y padaya makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules og pizza 7 na. Buwan mahigala sa Mayo tuig 2025. Straight to the point. Sa gyapon natagantag pagtika ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maisgutanan karong nga buntaga mga higala ang Vatican ni palili na sa mga importanteng mga lawak o mga kagamitan nga may kalabutan sa pagsugod na sa conclave o pagpili og bagong Santo Papa karong adlaw. Straight to the point. Karong adlaw gyud ha, magsugod na mahigala ang voting dito sa Vatican mga sukin tigpaminaw, secret balloting, no? Ang conclave mga higala. Apil sige pakita ang Sistine Chapel og ang Room of Tears og ang Papal Vestments. Straight to the point. Doon na dito mahigalay Room of the Tears. Kay panahon mahigala kaning Sistine Chapel na diha mahigala ang ilang secret balloting. Humana doon na usa ka room dito, usa ka lawak dito mahigala nga ngadto. Hatagag higayon nga makapadayag, maka-express sa iyang emosyon, muhilak dito mahigala ang mapili unya nga bag-ong Santo Papa. Straight to the point. At pagtagad ng butaga mahigala. Pero kining College of Cardinals, doon na sa mga pag-ampo, sa dili pa sa mahigala mo buto, mga sukin tigpaminaw aron nga giyahan, no? Kung kinsay angay nga butaran o kinsay angay mahimong leader sa most influential mahigala nga organisasyon sa tibuok kalibutan, ang religious organization, ang Roman Catholic Church, mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. With due respects to mga igsuon nga naa sa laing tinuohan. So kining conclave manghinaot ta mahigala unta, no, nga ang atong mga kaigsunan atol mahigala sa eleksyon karong Mayo 12, wa na.
Karong umaabot na gyud nga Lunes, pila katulog na lang mga higala. In fact, ang Malacañang mideklarar na og special non-working holiday ang Mayo 12. Kining adlaw sa eleksyon, lukop nasod. Straight to the point. Inaot mga higala nga ato pod nga banaon og Mayo. Atong pamalandungan, atong ampuan, murag conclave mga higala. Ang pagpili kinsay angayan nga leader nga atong butuhan, kay lisod kaayo mga higala ni anang adlaw di ato usikan. Kay usara ka adlaw nga kita mo ay haring lungsod. Straight to the point. Atong ayuhon pagpili ang atong leader. Kay lisod kayo mga higala, pila ka mga adlaw, pila ka mga buwan, pila ka katuigan, mag-antos ta mga higala sa hawd mga higala nga leader. Igo na lantas pag-antos, nga naman, human naman, gi-enjoy naman mga higala pagbaligya as buto. Sumo ka na nga akong advokasiyas, kahanginan, dili na to ibaligya ang atong buto nining umaabot nga eleksyon. Apan kung di gyud malikayan, makasulti man lang ko sa kong kaugalingon para sa uban mo kuan lang ko, mo kampanya lang ko, ayaw ninyo ibaligya ang buto. Nakatong di gyud malikayan, na sige kan-a ang paon, iluwa ang taga. Ako sang gahinan og oras may gila tudluan tamo unsaon pagpangupras. Ako mahigala swito ko ng pangupras sa una kay wa may maingon nga dunay kalubihan na may ginagmayng mga lubi mahigala. Ako may tigsaka badi-badi ko sa kong papa. Pero mohangyo usad mi sa mong tiya na katos Tiya Corning na manron nga sa barangay Pumpunan, Baybay City, Leyte. Good morning ni Tiya Corning og ni Tio Chris Baron di sa Pumpunan, Baybay City, Leyte. Manghangyo mi nga kami may pakuprason aron nga dunay magasto-gasto in town. Onya dayon ipuli-puli lang mi og pakupras niya atong akong uyuan sa usanga sa Tio Arsing Banyok, no? Muna nga kanang pangupras kamao ta ana. Pero karon pwede mo na kong tudluan unsaon pa pangupras bisag way kalubihan. Ako na agi katawa mga higala ha. Karon buntaga tagan tanig pagtagad sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kanya karon kadlawon gipanghakot na ang mga automated counting machines gikan sa Treasurer's Office paingon ngadto sa mga polling centers. Alang na sa himuon nga final testing and sealing sa mga makina nga gamiton sa eleksyon. Straight to the point. Pantay lang kita, magbinantayon ta mga higala, apil ang citizens, apil tantanan nga magpakabana gyud, no? Kay ang kagahuman sa katawhan mga higala, ang kagahuman sa gobyerno gikan kana sa katawhan. Straight to the point. Ingon mga higala sa Article 2 nato. Diha sa atong Constitution mga sukintig paminaw. Sovereignty resides in the people and all government's authority emanates from them. Straight to the point. Tanan mga higala nga otoridad. Gikan kana sa katawhan mo labing gamhanan mga higala. Straight to the point. Sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Muna ang tutimanan kita day gamhanan karon day Mayo 12. Kita mo ay hari, kita mo ay labing gamhanan, mo nakabantay mo sa mga politiko, may kayo dagpahiyo. Kumahimo buhato nila tanan mahigala, mayo kay mo smile, ha? Unya dito ini kadaog na mahigala mo rabag trinidor nga smile ba? So ang atong buhaton kanang adlaw nga karon gani sugod naman. Inig adlaw nga kuan Lunes atol sa election, smile lang, no? Relax lang nga wala lang mo ma-stress, no? O dunay mo hatag karong kwarta, smile kamay, ha? Nya ko pras dayon. Katong pagtagad do buntaga mahigala sa manuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ni amay giingong leader sa usa ka kandidato og iyang silingan nagkalalis og diriyot magbugno. Uy, ngano man? Nasuko di ay ang silingan kay wa maapil sa lista sa kamangunon. Isa na ning kalakiha ha? Alang ni sa eleksyon nga kamang kahit tong kamang ni mga imong pasabot kay. Ang kinamangay ni sa eleksyon may na lang gani kay dali silang narespondihan sa mga tanod diha sa inayawan og nagkahusay ra dayon mga higala. Naghusay dito ni gawas ang istorya nga wa maapil sa lista di ay. Jesus Ginoo ko. Kata ni pagtagad do buntaga sa panuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon.
Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin, good morning adto ni Mr. Vlogger, ha? Good morning adto ni Governor Gwendolyn Garcia og sa iyang vlogger. Nga kining maong vlogger mga higala bida. Kini ang magsalig mo guni mga sukit tig paminaw kay di lang ako nganlan yun kay kung ako nganlan musikat ni unya. Kanya base ni hinoon mudaghan niyang follower hinoon. Di ko lang nganlan ha. Pero nagsalig ni nga parinti ni distant relative ni Governor Gwendolyn Garcia, ha? Naon ka lang Mr. Vlogger or Miss Vlogger para di ka mailhan, ha? Distant relative mong Gwen. Ang butaga tagant nagpagtagad mga sukit tigpaminaw kay ang naunsa namang tarpaulin, naunsa naman tong mga streamers ngay mong gipasangil sa DYHP. Kompleto man mo naman naman mo intelligence funds niya. Ala ipaimbestigar na to. Naunsa na to kinsa nagbutang ang mga streamers. Kay og kamoy nagbutang, itangtang na lang na diha og gibas naman galing. Dili kay daghan pa mga pasumangil, pasanginlan pa ta mga higalag apil DYHP. Nga maoy namutang bida sa nang istorya ha. Na may mga CCTV ikolekta ninyo. Nan kung makita sa CCTV nga sigulyat mo'y nanao na. Gani si Francis Paris mga higala among mga talents diri sa DYHP o among empleyado si Louie baka mo'y nanao da kana pasangin lin DYHP. Kuha ang CCTV, ha? Pero inyo rang kampo naghimo ana da. Saon taman hilom na lang mo diha. Ay pay mo hilom na lang mo kun sa magsaba-saba pa niya mamasangil pag uban. Oh, karon butaga tagantag pagtagad mga kaigalaan. Karon niya na pudo. Ako kay ang Sugbo mga higala ang eleksyon sa Sugbo. Kitang mga Sugboanon naay pinili ay nato dire disente man tang mga Sugboanon. Di man ta pareha dito sa uban nga magpinusilay ana ba? Sibo may higala disente. Pero karon dunay mga timailhan may higala. Duna mga higalay. In fact nakuhaan man nig video mga sukit tig paminaw. Ako di ko magpataka may higalag pamasangil ani. Pero atong analisaron og maayo. Pero samtang di ta mamasangil, ayo pud mig pasangin liha kay ang kinini ang meeting di Avansi ni Pambari 4 dito sa Pinamungahan, ni kalit lang mahigala gipagnan og suga. Ila mga higalang giiskultan si Pambari 4 padung sa kanan gipa sibat mga higala kay dunay threats diay. Sa iyang kinabuhi mga higala matod pa. Ya kining pagpawong og suga ba, kuyawan sila basi usay sunod nga kwan day. Pagpawong suga gi cover din sa iyang mga kwan. Security escort. Ang ako ba kisa may naghimo ani paimbestigari ko no. Kay foul ni nani. Foul ni kisa may naghimo ana. Ha? Kisa may naghimo ang alang man si Pam bali 4 naghimo na drama-drama na ni Pam. Or ang kunta may naghimo ana murag unsa man? Naratol na mo? Straight to the point. Layo ra ba ni pinamangahan ha basi DYHP na pay pasangin lang. Sama na yung kalakiha. Fair lang god. Anang kuan lang god. Election man yung mga sukit tig paminaw. Naganta lang katawhan ba unsay ilang gusto kisa ilang pilion na lang. Dili kay mo gamit o mga foul nga mga pinuhatan diha mahigala medyo dili maayo ha. O foul kay nang inana. Kada ni pagtagad dubuntaga mahigala kay kalit tagpaong suga kuyawan sa basig buto-buto na mo sunod ay mo nang gi-cover nila dayon sa ikwan. Pambari 4 kay doon na day mahigala yung mga threats nang nadawat. So nice statement si Pam mahigalawa kuno ingon nga kini nga calculated iyang mga lakaw dili sa ingon nga nahadlok siya but iyang gi-calculate mga higala kay para safety lang sad no. Ato ning isgutan mga sukit tig paminaw na unsa naman ning kalakiha taon. Kay ang Sugbo na ilan ni nga mga disente ni mga tao Sugbo. Na ilang nga mga bright nga mga butante ang Sugbo mga sukit tig paminaw. So ana lang fair lang god no. Og panalitan daog pildi. Tagantog higayon ang mga tao nga tagatog freedom kay election man no? Walay pa nga nay og suga lay so sila lay bayaon. Samtang wa pa ta makailaigo lang tas pag-ingon lay way pa nga nay lay. O kinsa nang lalay nga naa diha ha? Ara mo tagan pagtagad mga sukid tig paminas tuman-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya atong tiwason to hisgo to mahigalang didto sa kinini ang rallies dumanhog. Ang rally mahigalang nito nga gyud sa PBBM. Og
dito po si Governor Gwen sa One Cebu. Pero usara mahigala na unsa naman tong wa na gyud pakuyuga in town si Andrew eh. Wa na pakuyuga si Andrew eh kay ngiyang kanta mahigala nga 12 alyansa, 12 alyansa. Sa bang rally dito mahigalas duwanhog usara may nito nga. Si Binhor Abalos na gyud taon. Ha? Ang mitungas kandidato sa alyansa. Straight to the point. Ano ka, no? Ang ubang mga senador, mga higala, o ubang mga nasa linya, wa man manunga. Dili sa gusto, ma-associated mahigala ni BBM, ha? Karon mga panahon na, tagad, pagtagad sa pag-uban-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini point. kuban pang masutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1. Kani ato o karon DYHP lagi hapon. Kayong Diyos o ang nagtawan mawi aong nilalagan. Sa kalinawan mga drama o balita, ang DYHP na po na permi. Sa prinsipyo komentaryo wala panigilan, papaslang na pagserbisyo. O DYHP, sa eskudo sa dala sa inyong mga radyo. Nagulas mga balita, numero 1 sa ladala. Ang DYHP na, kanulitas sa ligang ka. Naulang ka, DYHP na, kasama. Lalayong ka, awitan ka, ang DYHP. Straight to the At sa point. nawato na report ka sa Coban on board sa patrol na batan-ong lalaki nga snatcher na dakpan sa Police Station 5. Paminawon ta detalye sa report kasama mo sa balita, Radyoman Paul Lauro. DYHP. RMN Report. Radyoman Attorney Rupil sa dilita sa mga detalye ini ariyo na sa atong on-the-spot report kon diakron diri sa mga Espina, Birama o Bakal Avenue kay di ay nagtutur diri sa iguti ini nga ambulansya nga gikan sa lungsod sa Alcantara no. Unya naparon diri ron ang driver nining motorsiklo although conscious ra ni siya pero nalangan jud ang ambulansya kasama ka Attorney Rupil kay ang kining iyang bildo dito sa may bintana, palihog lang ko messenger sokit, no? Kining bintana niya dito sa may luyo nga bahin, puntag din siya. In fact, nahulong ng ambulansya rin dito sa area, pero abot na lang natin silang pulausay. Kaya isa ko tulog. Emergency na siya, ma'am. Referral lang. Ano yung tabo niya? Ako na yung driver sa ambulansya Radyoman Attorney Rupil. Ano yung tabo niya? Sa DYHP ko? Ano yung tabo niya? Okay, abang ko, isang napakit itong enforcer na pakitso ko. Pakitso ko, abot ko rin naman yung pato galit. Or ni Sir Unipala, din ngonong ko. Kahit ko. Ambulansya o niya dili pa lang kayo emergency ni siya referral na ni ang pasyente na gikarga nung nawala sa nipulaho sa Attorney Rupil, no? So mao ni ang bildo sa bintana ni ini ambulansya ini sa Alcantara ni siya Radyoman Attorney Rupil. So nagkulong kung saan na imong pasyente, ma'am, imong bana di na muli ka lungsod, no? Sa Alcantara yun, pauli, kiran mo sa Sotlo. Sige. So, tara din, ang motor, may pagkabungkag ng motor, Radyoman Attorney Rupil, no? Kasi sa may intersection na bahin, Aerox ng motorsiklo, na adiri ang driver.
Sa mga tabuha ba sa igo mo sa ambulansya. Sa mga tabuha. Din na mo, sunod po. Wala mo din para sa rin. Di magagitan. Ang ikan ka dyan sa norte niya, pato ka south. At pinambulansya, ang sponsor at rin. Para kabantay na rin, wala ka daw. Ariwan ka, padat yung mga blansya niya. O di pag-arat nila ba? So, kalit na yung surprise, ay ilang. Sabi na sa kaminor. Ito may imo na, huwag ka makasir. Magtiil din yung naman nyo. Sakit. Iwan pa lang ang blansya. So, surprise din siya ang Rodel, no? Gikan siya diri sa area, diri siya sa may south Sigikan, norte Sigikan, padong siya sa south. O niya, pagkabot niya ining intersection diri, Birama in Bacalso, oy paglipton siya sa ambulansya. Otong igo siya sa lawas sa ambulansya, mo ni nabuhat ang ambulansya billboard sa bintana, no? So, ang ambulansya, kaya hindi na kayo emergency ang sakay, i-hold lang siya. Tugyan na una siya sa ato mga takok sa CCTO karon, hindi mga orasa diri sa area, no? So, okay, pwede pa sa Aerox na motor, no? So, para sa tao, ako na rin ginailawan sila tanan, driver sa motor kay iparelax pa siya gamay. Okay, Paul, balikan taga ka na Paul. Standby na sa Paul. Ato sa panangat ang pipila ka mga mahinungdanong pahinomdom. Ito sa balikan kadali may gilas Radyoman Paul Lauro sa dugang report. Yes, Paul? DYHP RMN Report. Radyoman na Tony Rupin, balik na din sa Mayain, Bacalso Avenue o Birama, hindi mga oras sa karon sa sayong kabuntagon, no? Kung hindi ambulansya, naigo ni sa motorsiklo, no? Ang piling motor dyan, paoy ni igo sa ambulansya. At ang tangdo ang hapok digit sa ambulansya, no? Kaya pag-impact niya sa lawas, kung nabuhat ang bintana kapulto sa ambulansya, ay na lang kay kuan siya outpatient sa ang karga ni ambulansya sa Alcantara ang tulay bali ang tingil i-restaurant diri sa Babaladang Sundo. Apan pag-ito nila diri sa ambulansya, so by now na diri sa may Birama, o yung pag-igo ining naog na Aerox motor na gikan po norte, direksyon niya south. So diri nag-abot din sila, igo din siya. Bungsag ang puluhan na pahin ining maong na Aerox na motor, although ang driver okay raman. Kung nawa siya kita sa ambulansya, o kita siya pero gusto ka isirin. Diba? Kamu may naasiri, kamu may destino gito. Yan, dito lang gito siya, ay. Gusto ko din gana pinon, kaya puntag na gito sa mga Tony Rupin. O din yung sabuha, Tony Rupin, i-ongot o bayo ron ang doing to Birama, no? Ay, ang palikuloy lang ako nila, audio signal, katong sa go. So, wala lang kayo nila, itanaw nila na dito mag-group yan po, anti-control lang nila. So, ang ambulansya ron, nag-request para yung driver sa motor na slightly injured, pa kaabot diri sa area. No? Atong, paano mga itong kapulisan, o ang atong CCTV o makuha sa iyang no? Yung maungkuhan. I-respond nila sa diri ang atong mga kapulisan ko para pag-assist sa traffic during the Pita Radyoman Tony Rupin na ulan sa diri. Sa niya pag-nain ng sirin, padayon ang sirin ang niya. Although, gunong rin siya diri sa tunga sa daan diri sa may Birama side. Anak, ma'am, nakuha na ninyo gusto sa nga niya. So, ilang responder ko diri sa mga nikuha. So, kasi nga na Paul, ka na na-igos motor, Paul? O ka na nag-gas motor? Para ang mga tagtungod, makaresponde na lang po na na. Isa nga nilo, sir. Arabic?
Casinilio. Asidilio. Sabihin mo kasi. Ang galing na. Ibaw na ba yung kabanay? Hindi. At magkamag na. Abot ang ambulansya. At ang pagkakadili sa hospital. Asa ka paduod ka, sir? Pauloy na ka? Hindi mo ka bikon, sir. Trabaho? Asa ka kain ng trabaho? Hindi magbasawi. Ulit na nakapamaling. Huwag yan mo madungog ang sigil sa ambulansya, sir. May cortisol meat ka, pero ako kadungog din niya. Linker lang ba? Approaching ng Soto mo, tayo pagalit. Ulit ko yung pagalit ko. Ito na ito. Na pagkaita. Wala kang baka yung impulso niya. Awa pa yung impulso at lakay. Kaya ako ko sila. Kadungan niya mo yung impulso. Sa karera. Ayaw sila ako. Para dito lang. Ang ambulansya ito ni Rafael. Sa city government mo. Sa city factor ni ambulance. Ako na yung mga sikaso karoon ni kaya ang gani mo, sir. Big. Mga sikaso ni Jacob na driver sa motor. Slightly injured. So, ano niya tail ron o anong sakit o niya i-check na ni siya ron sa atong medical team. Pagkaya ini ambulansya ron sa city government. Ini 809 na ambulance sa city government. Ang responde ini vehicular accident ini ambulansya sa Alcantara o pinisi-check sa motor aerox na dili sa katarugod sa kitang duha ka TL mo i-check ron sa atong mga sakop sa medical team ini ambulansya ron na responde. So, gikan siya sa kanagdait trabaho call center siya auli siya sa mambaling kasi mambaling naman siya sa Merotil kung na-involved siya niya kaya ng site wala siya kadungog sa sirin kung niya wasat mo sinya sa enforcer pagpugong sa mga vehicle gikan dito sa norte padong o south pero kung ikaw driver makakita ka na ambulansya na nag-linker doon na lang dito sa kano post na ka diri na puta kay intersection niya ini nga nahitabuan na radyo na ito European may sina Birama and Bakalso abin niyo ni atong daktayan sa Sugbo so epikaso na ng driver sa motor no naabot naman din ang ambulansya ron sa atong city government o niya karanin niya o magpadaan siya sa hospital asan siya magpadaan sa hospital or magpa-unad ng kain siya ayan sila man maalihok so bakay lang din siya sa stretcher lang una no o dan mo lagi siya sa hospital kaya hindi naman malihok din ang iyang pagkakaryo so aron madaan siya sa hospital ma-x-ray siya aron masubay niya o naon siya ni iyang hilwa may breathing yung kuna nakita niya pero wapa ka ni lisa lang ang iyang il Rajaman at Johnny Rosel no so isa na kung balikan ko niya ang driver sa ambulance sa Johnny Rosel sabi niya gano'n wala na inyong patasinti sabi kong gusto ko what yun siya kapantay ninyo siya kapantay kanya kani gusto siya wag nari prosedur ay prosedur niya siya ito on siya no on niya ang tining motor, duda ko alanganin na ng motor at Rotel, kusog-kusog siguro yan dagan, yung signal siguro siya, o so yan na lang bilausan, no? So, ang impact niya, very good impact niya, very ang piling, right side sa luyo nga na bahay, no? Piling nga,
ini ang pagkalumping, wala natangkang ang hub sa ligid dili sa luyo sa right side. So, kung siya igo sa bumbong sa right side, o kung nakagay ang bulbo, no? O niya pagkakagaya sa bulbo, para di man na Attorney Rupil, o niya, karayang kagay, nagpupit. So, at least, why naglagihan, no? Gawa silin driver sa motor, si Jack, nagpapambaling, okay ra ang iyang paglawas, pero ang kiyaran sila na yan din mo, nasakit na yung Gio. So, wala atong on-the-spot report yun na Attorney Rupil, no? Meaning mga orasa, mga nagdali, padung og south, aboy lang una ko, bitay lang una mo diri sa may Enda Carso, ay napadiri ang motor sa tunga gud sa intersection ini maog dan. Uban ako sige samang disi sumampong sa atong Aramen Patrol on the spot report ako inyong radyoman Lauro, DYHP, Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide.